Anya laki din! Ato iti sweldo ba kay? Naitat yung urayak ka. Naimbag man ta nakasweldo kayon. Ay kawan na. May ngamin ni boss itay ijay site. Iso nga intin na mo iti sweldo may iti makalawas. Ay, naimbag lakit din. Adamot lang maigatang iti panghandain doon Christmas kan baro tawon. Aghanda tayo kumamot iti uray basit lang. Anya nga ro nga iti luto mintong Christmas ba kay? Uray, may 1 kilo a pansit May 1 kilo a salad, kan may 1 kilo nga spaghetti, mabalinan. Ay kawan na. Naimbag lang nga. Dapag sasangwan tayo ka iti openg. Aywan, gumatang akpay gayam iti lechon manok. Iso nga mente ka na yung ibagbagat inauna nga anak ta. Kawan na. Gumatang ka ba kay? Iso na lang at ibadya mo rin ta. Dapay mo dagiti napalpalabas sa sweldo kanyaw awa ko king ka. Ha? Ang mga ngamin no saan kami ang makatrabaho iti do alawas. Iso nga yan anay mo dahi tayong tagkaw. Kanya kayo matilutun tayo itong Christmas, kanakan. Kahit si kaman, Uncle. Noanyat kahit mo iso. Maday ta ka man na kunakaon. Inton ko nagluto ak, di yun tumamagkayatan. Nung ay agorder kay tilitsyon baboy kada bakla, Uncle. Anya, Uncle, siya akong di makamo ang bayad. ay na, ay ka mayatak ay ti dahi talan daw. Siya akong di mang bayad, Uncle. Gamno dapay kahit malutuin, si kamatin natin makamo. Sige kanakan. Agluto ak tulatan iti pansait. Ken nagaramit ak iti fruit salad. Da isumat ti kaya dagiti anak mo. Katuwa na, Uncle. Basta dilitsyon, siya akong di makamo. Orderum lang, Uncle. Oh, tata. Nagsaba ka man nga imay dito'y balay. Ay, wan, bakla. Excited ang aming may agorder iti lechon na pang Christmas may kuma. Wow! Talaga lang ha? Ay katuwan Di ka nakakanaw timang bayad, sana siyak. Siyak lang ti agorder. Rumbang lang met nga iso tagbayad. Tatakdakkel met nga amang ti sweldo na kumpara ken ka, Uncle. Ay, naku namon. Hala umunag ka pa, Uncle. Agkapita kabayatan ti panagkitam iti minumi. Ay, wan man. Pilyo ka unti kadakkelan. Nasabat ko man ni Tata Mario itay kumare. Nagapo ka di ditoy? Ha? Ay wanan kumare. Imay nagorder iti lechon da kano inton Christmas. Ha? Lechon ko nam kumare? Ne, api akas lamas daaw kamare. Lechon ko nakarutan. Pangalaan da nga'y kumamot iti pagbayad damat. Anya? Api ada maagam kanyak no pangalahan da iti pagbayad da. Kat no kayat mo akit agorder ka mat. Anya laki din na ya, Anita. Kundi order la day at Tata Mario. Tapno adamanin i-content da. Iti kaanak na iti Facebook. Ay, para magdamanan nga dalitsyon da. Salpag. Anya? Ala, don't worry kumare. Saan abale, talimapay mo't nga aldaw sakbay ti Christmas. Isa panunutok pa yan na imbag na agorderak mo't iti lechon. Sige. Take your time, kumare. Umay kalatan dito'y balay no kayat mo tagorder. When no, i-chat naklatan iti messenger, okay? Okay. Sulakit ya gumatang dalang at iti lechon. Tapno adamanan i-content da. Awanan pain. Nay, bigbigat mat nga tumanabotob ka mat si ka Anita. Ha? Ay siguro adamanan nakaapa mo na niya. Ni nana mat, awan nakapak. Naamak lang, anapan ka no nag-order ni Tata Mario iti lechon ni dyan da bakla pang Christmas da. Ha? Kat, anya kumano nag-order iti lechon, di agorder ka mat. Ay, katuan anana. Apa isulaya ti makagatang ti lechon. Anya lakit din. Anya? Manulaang aya day ta lechon. Saan lang a lechon baboy ti handamin to no Christmas. No ada lechon baboy, adamot lechon manok. Ay, nagganasan Anita.
Ay, wan anana. Iso ano kayat yo? Umay kay to balay me. Ado ti handami ko naktomat. Malaksid iti lechon baboy kan lechon manok. At dapay makaroni salad me. Kan pansit bilao me. At dapay lasagna. At dapay cake kan pansit. Malang araw tay bagak kinibas siyang. Apanak abakat. Ta umay kami to balayo ang makipangan. Tay kape, palpaliiwan, Anita. Ha? Kasla itay pa bilang-bilangam na iti kwarta nga inintag cooking ka. Ay, wan lakay. Adanas ka nagatangak into no Christmas. Sana bali ta maminsan lang mo't iti makatawan. Anya lakit din. Anya. Iso pa nga asim ha. Ta saan ka kumang agung-ungat ta para madlakad na tayo dayjay. Anya, yang amin tigatangan. Agurdorak iti lechon baboy kada bakla. Anya, Wan lakay. Sana bali ta maminsan lang mo't iti makatawan kunakmanan na eh. apay makaanay ay iti kwarta. Bilang lang. Umanay. Anya lakit din. Sakto ti makamo amang i-budget man. Kunak man no, lechon manok tigatangan. Kumpansay, salad, kinispagitay, kahuston. Ay saan? Saan na mabali na sa anak nga gurder iti lechon? Anya. Jak lakit di kahit panunutan ti tattao. Asyak laang di saan ang makabaal agumatang iti lechon. Yan lakit din. Ay, kasla utag palta ta talaga ti panagpampanunod na dyan nga, Anita. Bakla. Wan nga ro tata. Tsak lang amin kahit tagisawkin ko anak eh. Isabi na ibaklat ta na sumanao, di may dito'y balay. Nagorder ak iti lechon para inton Christmas, tapno da pagsasangwan may, kun may siya, no bilang man ta i-content kaw, ay katawang bibiyang na dayayan ah. Tay tangarod kat. Amin matlangan kit pakibiyangan kan ikan na iti madi kay papanan. Di pa lang nga agorder mo, no kayat na. Ibagbaga na mat kat panunutan na kano anay bag. Agorder sa jay ko nagsumait, ang mumutin na nita, no anya ti aday ti karoba, kaya nakaadamag kayong kuwana. Ay, nalaki day. Apoya, nagadumatan na ta pinalingkem, Mari Anita. Ado talaga ah. Anya lakit din. Maminsan lang iti makatawan. Iso anas ka nga adumot at isagana. Sa bagay mo't kit niya. Mabit lang. Anya nga dagita imot mo nga adda istik-istik na. Si kakit di mo. Kaskala ignoranti mo. Anya? Paputok daytoy. Saan lang nga sinsinan na paputok. Nginginaan na paputok adi daytoy. Anya pingay. Ay kat sana all angarod. Sana all at paputok na inton bigat. Siyempre adi. Malaksid iti ado asagana me. Adapay paputok mo't adapay akit iti isang bot ko inton madamdama abatit a Christmas tree me. Ha? Ay kat sana all manan. Tapno mo't pintas ti presentasyon ti Christmas Eve ko naman. Tapno presentable ang maipost iti Facebook. Saan akas iti ipopost dagiti daduma dita. Nga ure naka-blurred. Kan nagalas ti post da kisigilata. Salbag. Nalangaron. Iyawin mo na kita pinalengkem. Tapno marugyamon tagluto. Kaya nagisambot ka dagiti sa sambot mo. I-deliver minton madamdama ti lechon nyo, Mare. Apay ta nagadumot, yung tilotwang, bakit? Ay wan ado talaga tilotwag. Ng pangasim agulimak kalaang. Saan ka manin asumanaot Christmas na Christmas. Anya? Ngam nagadum bakit, oh. Ang mga nusan tayo, ang maibos sa amin na kita, kamasayang lain. Sana parikot day tabor show. Agpadigo tayo iti karuba tapno amo damat nga ado ti handa tayo. Kang runaan na, tapno amo da nga adalitso na handa tayo. Anya? Saan ka mawatan, Anita, oh? Nay, adapay paputok ka ginatang mo. Ay, wan ada talaga. Fireworks ko naman. Saan alalakaan da ito apaputok? Nangina da ito apaputok lakay.
Ay. Maminsan lang iti makatawan. Isa pa nga asim taguli magkalaang. Kunak manan. Ngala, rugyam nga rurin taglutaw. Uray lahat ng teletsyon nga i-deliver da. Nyalaki ideng. Napimpintas nga amang teletsyon ahan dami di Christmas. Ha? Ay pagkunama, Anita? Nakita nga min ti post na di lakay a vlogger iti Facebook. Ni Tata Mario. Simple la ang teletsyon da. Ngam teletsyon may ay, at da apol iti ngiwat na kung naman. Anya, ay dambala talaga da di alakay. Awan mo na. Maipapan iti pa nag-prepare tapno mayat kumamot ti buya na. Ay, sika talaga, Anita. Amin matlaangan kat madlaw mo. Tinapatag akit adahan dada, ay unay kan. Ay, basta, napimpintas tinaramid ko kung naktumat. Kan ba isa, kasla dito ayan tayo kat da kami lang ti ada paputok na. Anya, ay, kung naklakit din no adamot ka da Tata Mario. Takundi lechon damot ngam awamot. Ay, sika talaga. Ipadlaw mo laang anaghanda ka ngam saan apang handa ti panggap mo. Tapno laang ko na ti tao nga dakwar tayo. Kasta ka day. Nina naman. Pudno mo ti ibagbagak. Awan to pa'y nangag ko apaputok dala kay Mario. Saka ti lechon da awan apol itingiwat na. Nyalakit din. Hala, tata. Katkatawaan mo't na Anita teletsyon nyo edi Christmas. Ha? Tapay ka na, bakla. Nakita na kano nga min timpos mo iti Facebook, tata. Simple la kano. Simple. Sana kasi tipos na abongga kano. Bonggay shoes. Ha? Anya? Wen, tata. Tilitsyon nyo kano nga min kat gagangay lang nga litsyon. Ngam tilitsyon na kano. Ada apol itingiwat na. Ay, anya laki din aya. Kit anya kumaita, no one apple tingiwat tilitsyon may. Apay, big deal la unay king kuana. Ay, baloso nga talaga ti panagpampanuro na ya, babay. Kan amom, tata. Nakunana pa'y kano. Adito ayan tayo kat isudala ang taada paputok na edi Christmas. Anya? Oray dayta, kaya napan na yung bagbaga iti tao. Katuan. Amumot to na Anita. Paramag nga oray saan mat akapaparamag. Salbag. Ay, anya laki din. Naghanda kami, tapno da pagsasangwan may. Saan kami ang naghanda, tapno da pagparamag may, da karuba. Ibagak malaking kuanan, numasabak ka. Saan ko nga may nga afford ti apple. Iso nga one apple, yung iwat tilitsyon may. Anya laki din. Nay, nakaskas daw, manday ta panaguli mo, mau. Sika, Anita, agbaro atawan na nakamulang-lang ka. Ay, Kimay sa itong bigatan ti baro tawan. Apay, awan handa tayo. makit lang nga rodan nga awan sa ludsodan pailan. Ha? Nyalaki din na. Anya, apay, awan na bati ka na kiti sweldo kanya wawa cooking ka. Ni, to sa ludsodan pailan. Kat amumad nga ado ti handa tayo di Christmas. Manula ang ti sweldom aya. Anya, kaya mo sa winning gastos mo amin di Christmas siguro tatayaw. Sumardang ka man si Kabursyo. Ang mga ano sa anak ang makapagtapon, mabakal ka. Ay, iso umulaga man, nakamulang-lang ka lang, kasta. Tawan ni gatang mo iti handa. Nalpas nga minan ti paramag mo iti December 25 kahit. Itabaro atawan, nakamulang-lang ka lang. Nyalaki din. Ay, naimbag ka pa'y kumari. Baro tawon nga agbilbilang kay ti kwarta. 1,500, 2,000. Ay, wala mare. Imbayad ni Tata Mario dahil ti kanya. 10,000. Imbayad? Ha? Bay, ada utang na kan ka? Awan, mare. Nag-order manin nga mini ti lechon na pang New Year da. Anya? Abay si Kangay, mare. San ka kading agorder pang New Year yun? Saan pa'y kumari? Kinapudno na kat awan pulos kwartak ita.
Awan nga rod igatang ko iti handami iti barutawang. Apay nga awan mare. Apay, impampaminsan mo amin na di Christmas. Wan ko mare. Awan nga rod Agbarutawan ka anak lang no kastala kasi kamat. Kundilit yun di Christmas. Aduhan dayo nga ure mula ipar para magkadagitik aruba. Naku nampay, da kayo lang da paputok na. Anya nga ita, awan lang rod handayo into New Year. Akaalaa. Anya nga rod, aguray kayo latan no adagpadigo. Ay kasi kayo man. Anya laki din. Jak amaw, no niya tibagak itaking ka. Anita. Lakay. Kita man tilang nga nagiti ubeng, awang pulusan da tayo, itabaro ataway. Nakamulang lang tayo latan na. Agbuy-buya ka na kiti karuba, abisi ang isagsagana, itanda na. Kwa? No sana ka po iti kinaparamag mo, sanday kumakastoy. Kalati pimpiman ang awang pa'y pulos may luto na may. Sana bali alakay. Inaklatan dumawat iti handa na ipag ko inton madamdama. Sana bali, di pa'y awang pa'y makalay. Ay, nga. Ang gastos mo amin, ti kwarta di Christmas. Di ka lang pinanonom, iti sumarunong alal daw, may. Kanya lagi din na yan, ita, may. Ure! Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay a pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo, Anya Laki din! Insurat ni Donabel. Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay.